May gabiin usab mga kaigsuonan. Dating gawi basa sa Biblia. Ato lang linawon o pasabot ato mayaw nga nganong gitawag ang atong Ginoong Hesukristo og bugtong anak. Anay pagyud sa kadaghanan excuse me, daghan siguro nagtuo nga ang atong Ginoong Hesukristo bugtong anak ni Mama Mary, pero dili siya bugtong anak ng Mama Mary. Naman siya mga igsoon. Ang iyang mga igsoon gikan ni Mama Mary, sila si Simon, si Judas, si Jose, o ito yan mga igsuonan. Anli si Simon o si Judas o Santiago, o ito yung mga igsoon. Pero gitawag siya bugtong anak, bugtong siya na anak sa Dios ng Amahan. Pero sa iyahang pagkatao, sa iyahang kalibutanon, na siya igsoon. Sila si Santiago, si Simon, si Judas. Karon magbasa sa Biblia. Doon na tayo basahon sa Juan 1:18 aron atong mahatag linaw o pagpasabot o katin-awan ang mga pangutana sa uban o sa kadaghanan nga siguro wa nila nang atubag. Okay, sa Juan 1:18 ang giingon sa Biblia, wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios. So walay tao o pagikunoy tao nga nakakita sa Dios. Pero giingon ni Kristo, ang makakita ka nako, nakakita sa Dios nga Amahan. So mao siya, wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo sa Amahan maoy nagpaila kaniya. So ang bugtong anak nga Dios walain ang atong Ginoong Hesukristo nga pinangga kayo sa Dios nga Amahan, maoy iyang misyon pagkari sa kalibutan, pagpaila sa Amahan. So bugtong siyang anak sa Amahan, sa Dios nga Amahan, dili bugtong anak ni Mama Mary. Kay na siya igsoon sila si Simon, Santiago ug si Judas. Karon mudugang tagbasa sa Hebreo 1:5. Sa Hebreo kapitulo 1 bersikulo 5 nag-ingon ang Biblia, kay wala gayoy anghel nga giingnan sa Dios. Walay bisan anghel samot ng tao. Kay wala gayoy anghel nga giingnan sa Dios, ikaw mao ang akong anak, karong adlaw amahan mo na ako. Ug wala moingon ang Dios, ako mahimo niyang amahan, ug siya mahimong akong anak. So gianak ang atong Ginoong Hesukristo sa atong Dios nga Amahan. O naara ba day moingon dia nga na ba day lalaki mga anak? Okay, ang Dios Amahan may nanganak. Na ba day lalaki mga anak? Babae raman. Iyo mo na kay atong tigaag mga logic ba para simple. Kung ikaw naka-discovered ka na kahimo kag motor, ako ina nga wala kay motor nga ikaw mo tighimo, nasa kay mo ha. So sa laktod, kung ang Ginoo mohimo nimo mata,
Ay sa kuing nangaway mata ang Ginoo, alkansi siya nga siya tigihimo. Sa patunay, prueba, kabante mo ng seahorse. Kanang seahorse, ang laki ana maoy may mga anak. I-search niyo na. I-search niyo sa Google. Ang laki sa seahorse maoy mga anak. So ayaw kumpiyansa na ningog na baday laki mga anak. Na. Karon sa atong pamatud-an nga si Kristo ang bugtong anak sa Dios nga Amahan. Siya usab ang panganay sa tanang mga nilalang. Panganay, medyo mas linaw siguro kung atong gamiton sa Tagalog na siya ang panganay ng lahat ng mga bagay. So, wala gingon nga panganay sa. So, kaibahan ang nang ug sa. Siyang panganay ng lahat ng mga bagay. Basahon nato sa Panultihon 8, kapitulo 8, ang bersikulo 22 hangtod sa 30. Pero walay panultihon ng New Testament. Ang naay panultihon ang Old Testament. Ako na lang sulat. Inyong mahibaw-an sa katinuod ang iyang pagkapanganay nga siya na una sa tanan. Ere sa kapitulo 8 bersikulo 22 nag-ingon, una ako sa tanang mga gibuhat sa Ginoo, ang una sa iyang mga gimugna. Una ko sa tanang mga gibuhat sa Ginoo, ang una sa iyang mga gimugna. So una si Kristo. Gibuhat ako niya sa sinugdan pagayod sa wala pa buhata ang kalibutan. So sa wala pa'y kalibutan, ni-exist na si Kristo, na si Kristo. So napay pangutana ana nga medyo lawom kung asa ang Ginoo sa wala pa himo ang kalibutan. So kung wala pa himo ang kalibutan, wala pa sa langit. Tulad na to kion og usab. So mo ni gibuhat ako niya sa sinugdan pagayud sa wala pa buhata ang kalibutan. Nahimugso ako sa wala pa'y mga laod, wala pa'y dagat, sa wala pa'y mga tubod sa tubig. Diha na ako sa wala pa ang kabukiran o kabungturan, sa wala pa buhata sa Dios, ang kalibutan o ang mga kaumahan, bisan gani sa wala pa yuta. So diha na si Kristo. Siya na una. Una pa siya nila ni Adan. Didto na ako sa pagpahimutang niya sa langit, sa paghikyad niya sa gitagbuan sa langit ug sa yuta, latas sa kadagatan, sa pagpahimutang niya sa mga panganod sa langit, sa pagpabuhagay niya sa mga tuburan sa kalawran, ug sa pagsugo niya sa mga tubig sa dagat, sa dili paglapas sa ilang utlanan. Didto na ako sa pagbutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Tapad ako niya sama sa usa ka arkitekto, ug ang iyang kalipay sa matag adlaw malipayon ako kanunay uban kaniya. Si Kristo kauban niya sa paghimugso sa tanang mga butang, pagbuhat sa tanan anana si Jesus. So exist na siya. So niya dinhi tapad ako niya sama sa usa ka arkitekto. Matawag siya sama sa usa ka maalam nga arkitekto kay ang tanang butang wala mahimo kung dili tungod kang Kristo. Muna itong timan-an. Mabasa po natin sa Genesis 1:26, nag-ingon ang Ginoo, buhato nato ang tao. So pag-ingon pa lang buhato nato.
Nana siya kaistorya, wala siya mingon nga buhaton nako ang tao. Ingon siya, buhaton nato ang tao sama sa tong larawan, sama sa tong dagway. Ug siya magbuot sa mga isda sa dagat, sa mga langgam, sa kanginan, ug sa mga ihalas nga mga mananap. So na siya kaistorya. So wala pa siya nagbuhat sa tao, nana si Kristo. Wa pala buhatan kalibutan ug ang langit ug ang dagat, nana si Kristo, siyang panganay sa tanan. Sa Kolosas 1, kapitulo 1, versikulo 15 hangtod sa 17, ito nang mabasa dire. Kolosas. Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. So mao na nga si Kristo mao ay makita nimo nga panagway sa dili makita nga Dios, kaysa ang atong Dios nga Amahan dili man nimo makita, wala pa say nakakita. Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak og labaw sa tanang binuhat, kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atoa sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, nga pamunuan, mga pamunuan, mga hari ug ang tanang mga pagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya, diha na siya sa wala pa buhata ang tanang mga butang, ug diha kaniya ang tanang na hugpong. Kung atong padayon sa 18, siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan, siya ang unang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, aron siya mag-una sa tanang mga butang. Ang klarong pagkasulat nga si Kristo mao ang hinungdan sa tanang mga butang. Mabitaw nga ang relihiyon dili Iglesia Adventista, Iglesia Apostolika Romana, dili Iglesia ni Kristo, tungod kay ang tanan nakapangalan sa tag-iya nga mao ang Dios nga Amahan. Iglesia sa Dios kang Kristo Jesus. So pinaagi kang Kristo Jesus, nahimo ang Iglesia sa Dios. Wala dihay niingon sa Mateo 16:18, ug ikaw Pedro, babaw nining bato tukuron ko ang akong Adventista, wala nag-ingon. Tukuron ko ang akong Iglesia Apostolika, wala nag-ingon. Tukuron ko akong ministry, born again Baptist, wala nag-ingon diha. Inyo ginamaklaro, tukuron ko ang akong simbahan. So kasi matagiya simbahan ang Dios. Bisan nimo nang i-search sa computer, baka sa Google, basahon nimo sa tanang mga Biblia bag-o ug daan, kung naabay nakabutang diha nga Church of Christ, di ba way nakasulat kana usa kuan pa Iglesia ni Kristo, wala. Tungod kay si Kristo siya ang arkitekto lang sa Dios nga Amahan. Nangabuhat ang tanan, pinaagi sa iyang anak nga si Kristo. So kung ikaw arkitekto, gisuhulan ka sa tag-iya pahimo ng balaya, ay kung ginangainig kahuman imuhan ng balay nga ang nagasto ana ang tag-iya man gyud. So mao nga ang simbahan nga gipahimo sa Dios nga Amahan, tag-iya ang Dios Amahan. Arkitekto si Kristo, nabuhat ang iglesia tungod kang Kristo. Dugang tagbasa sa Juan 1:1 hangtod sa 3. Juan. Haron atong malinaw pag-ayo. Nagingon sa Juan 1:1 hangtod sa 3. Sa wala pay nabuhat bisan usa. Sa wala pay nabuhat bisan usa. Ang pulong diha na. So ang pulong na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong
Diyos. So, sa ito pa, ang pulong na. Ang pulong Diyos, ang pulong uban sa Diyos. So, sama siya. Diyos ang pulong. Pinaagi kaniya, sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Diyos. Sa kapasinugdanan, ang pulong uban sa Diyos. Kinsa man dining pulong? Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. So ang pulong mao si Kristo. Ang tanan nga buhat pinaagi kang Kristo. Walay bisan usa sa mga butang nga nabuhat kung dili pinaagi kang Kristo. Si Kristo sa atong kapanahunan mingon tag arkitekto. So, man ninyong hunahon kung gusto mo o magtuki o kaluwasan. Timan ninyo. Basta, kada adlaw mo magtuki sa kamatuoran. Iglesia sa Dios ang inyong abdan. Inyong samputan, padulngan. Di igin mo. Pero, ang inyo paghahiay mo kasing-kasing, mo nag-ingon nga, diha mo na matan og kahayag, diha sad mo mapagngan og kahayag. Kay mo nay mga tradisyon sa mga naunang relihiyon. Diba? So, di lang taman. Padayon tagtuki aron ato matimbang-timbang ang kamaturan. Kinsa ang nagtudlo og pulos aniya sa Biblia, dili atik-atik nga mga istorya. Naghimong negosyo ang mga membro. Salamat sa Diyos. Sa Diyos ang pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan. Magpakailan, kailanman. Magandang gabi.